Samtang nagatiman ko sa akong mga tanom ni abot akong uyab nagdalaan ni kay mag-ihaw daw sila, nag-ihaw daw sila baboy. So ilugon daw ni siya kay daghan man daw mag-ilog. Murag ako bagi ilogan aw. Pakasaba ka? Welcome to my vlog. This is the part 2 of our pulutan recipe. Gitawag siyang pulutan 2.0. So the ingredients are ilogon, onions and garlic, ginger para sa mga panuhot, no? Aron makagawas imuhang mga pagmahay nganong siya pa. Tomatoes aron muhamis ka, sili, tangad, soy sauce, limoncito, seasoning and oil. So gamay ra kayo ingredients. Ayo gipag inarte-inarte, no? So tay ra gyud ang ato ang process ani after ta magmarinate, gisahon ra gyud, no? Until maluto. So paminaw ha, lapuan, hiwaon, i-marinate, unya gisahon. O di ba simple ra kaayo? So this time naghiwa ko sa ato ang lutoon. So kana lang mga bite size lang, kana igura ihungit nimo. Kaya kung di nimo hiwa-hiwaon, lisod kay siyang kaonon, no? Lisod kay siyang kaonon, malan kang manananggal. So kuan ra gyud siya, imo siyang hiwaon, bite size lang gyud niya, tan-awa lang sad, no? Kay after nimo aning gikuan, mag-marinate naman sad ta, no? So mo ni ang mga ingredients tan-awa, simple ra gyud kaayo. Kung sa imo nakita mao ra gyud na, no? So it's about time nga ato ana pud siyang gisa. Okay? So naara gyud nimo kung put oil na dayon, then common onions and garlic, no? Gibutan nito ang kamatis kay para maluto na sad siya, no? So after that ato na dayon sad ibutan ato ang ginger kay para maapil sad siya, no? Kay para mohumot sad ang imuhang giluto. And then stir lang, stir. You have to check kung luto na ba pud ang imuhang mga lamas, no? Tan-awa niya. Kung translucent na ba ang color sa onions, na smell na ba nimo ang ginger, and then ibutan na dayon nato ang ato ang lapuan og hiwa-hiwa nga ilogon. So ang kani siya ato ni gibutangan og gamay nga soy sauce and lemon. So ana lang siya para ma-marinate lang sad, no? Anyway, later on magbutang man sa additional nga soy sauce. So gamay ra gid ang ato ang ibutang para di sad kay siya parat, no? Para sa imuhang batasan parat kaayo. So kana imo na dayon siya i-stir na sad. So imo ra gyud ukay-ukayon, imong ukay-ukayon hangtod siya nga maluto. Kana tan-awa, so tutokig maayo. Grabe ra gyud ka simple, no? Simple ra gyud kay siya nga recipe. So mo ni siya nga atong recipe gitawag og pulutan 2.0. 2.0 kay human naman ta sa 101, so aron sa 2.0. So lahi ni siya nga version. So kung ikaw na ay tagay session, kung na ay birthday, na ay bunyag, na abay ka ng kasal o wiksari, desari niyo or death anniversary, so pwede ra gyud ka magluto ani, no? So gibutangan na nako ang dahon sa tangad and gibutangan sili kay para at least hang. So if you want spicier kanang hang kaayo, no? Kanang di makaduol pati mga demonyo, so pwede ra gyud nimo daghanon ang sili, no? Mura ikaw na bahala sa kaning ako ang trip. Wa kayo ko nagput og kanang sili kay syempre na mga unsa ning mga bata, no? So this time nagbutan ta og soy sauce kay para mo brown na siya. By the way, I'm fan of using camel soy sauce kay aside from makapagwapa siya sa imong dish, lami gid tan-aw niyang pagka brown, no? So appetizing kay siya sa naong. So gisa-gisa lang, gisa-gisa. So ayaw kahadlok og gisa, no? So tan-awa, di ba gwapa kaayo ang ato ang luto nga pulutan 101. So nanawag na gid ang tuba og ang beer kung sa mo kada or pwede sad kulafo kung sa mo ipares ani. Depende lang sa sabot-sabot, no? Basta ayo lang himo ang pulutan ang imuhang katagay. So kani siya pagluto og pulutan nga ingani kalami, no? So ingana kagwapa nga ato ang giluto. Pagkat-on gyud, no? Pagkat-on kung unsaon siya pagluto. And then by the way na datay Facebook page, no? Kusinerong Attitude palikog follow. So that's it. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. That's Kusinerong Attitude. No? So, ingana kalami ang ato ang pulutan. Dili gid ka magmahay. Okay? So, ayaw kalimot. Suna ang recipe, kay ingana rana siya ka-simple. Simplicious recipe for you. Simple na, delicious pa.